Manag-unsa mo, Manag-uyab. pero dili illegal? Yes, ay. Mingo kan dili illegal sa side niya for sure. Ah, Pero sa imong side, legal. so napaila-ila na nimo sa imong parents? Yes, ay. Pila na ka bulan or tuig ning relasyon? Kani 7 dagay. 7 years, months. Months. And then, nganong dili pa legal sa imong side? Dili ganan ang imong parents? Or wa pa na mo gipahibalo? Wala pa, kabalo. Anong wala man gipahibalo? Wala raman ko. So karon kung makita ni makabalo na. Kabalo na. Pero in case nga makabalo, wala ra ka nahadlok. Wala raman po. Basta magtarong rag eskwela. Oo, tinuod man po na. Basta wala ra tay buhaton nga binuang no na atong ginikanan mingon ra pod nga magtinarong ta din inyo i-perform inyo musay dapat i-perform sa school. O di murag okay ra po na, di ba? Unsa man kanang mahadlok kang bisita sila ha? Dili. Anong wa po nimo gi-imbitaran sa inyo ha? Madlo ko ay kay malita kay mama. Strikta ang mama nimo. Papa din nimo. Wala ko'y papa ay. Asa mo ga sugod? Sa Facebook, oh. Isa ni ad ni kinsa. Ako ni-add. Nga naman nga mong gi-add siya. Paman, gwapa. Gi-refer ni siya mo gi-add nimo or murag random ra nakita nimo. Random ra. Pila mo ka months or days ga storyaanay kanang gagageting to no online before mo nakita? Dugay na. Within sa 7 months usa man na apil na siya. Murag bag-o ra may nagkauyab. Ang pagkita asa pila man ka bulan. Dugay-dugay na pero nalimot ako kasa. Ipot malimtanon pa din mo. Pero ngayon pong na-add nimo siya ay na i-accept no tsaka nga nang i-accept nimo. Wala ra kay kuan. Hilig ra po ko tig kuan accept sa Facebook. Sakto. Samot kay na mga friends nga kuan po. Kisa may niuna ga chat Ako. sa imong higistorya niya. Hi, ano ra. Ang purpose ba sa pag ila-ila sa iya uyabon? Ah, Okay. So imo na rin yung punteriya na di ay mo ron. okay, di na man napadulong pod. Ang pag-chat-chat. Ano tinuod mo po na no unsa pa may purpose anong pag ila-ila di ba? Yes. Oh, iwa na mo giliko-liko. Wala. Pero ikapila mga months kanang murag naninguha sa iya ha. Kuan dagay mga 6 na. Wait lang, kanang 7 months nga relationship wala ilabot ng 6 months nga pag paninguha nimo or pag ila-ila niya. Ay, apil na to. Susugod pa lamang naninguha na ka, ang ba? Oh. Nalibog sa libog. Basta, inyo na ng pag-unsa ng pag-compute. And then, aside sa angayan siya, unsa pa yung mga so far na ila-ila nimo sa iya ha? Kan, butan, tas gapa, tas maura. Okay, siya nimo. Angayan, And then, butan and gentleman. anong i-coach nimo butan? So sa pakahay buhaton ninyo para mulungtad ng relasyon na ni? Kuan, dapat magkasinabtanay ra. Tas imong sabton kay di kan. Ikaw sabi. Sakto ra daw. Sabton lang. Oh, ikaw? Magsinabtanay po. So far ba, sa within 7 months, naigipang-awayan na? Ana, dagan. Like, Silos ra. kisa kiseloso ninyo, di ba? Siya. Nga naman, nga nung unsay kaseloso ni Molek na siya kastoryang laki, manana? Oh, nana. Bawal? Bawal na kay kuan man. Basig, mangutan na ra kabay kuan, school purposes ra ba? Or kabalo na ka kay imuham po ng kalaki? Yes. Mo dapat likayan na lang. Kayan kay kuan mo po ko. Sani? Oh, katora man, likay ra man. Sa pagtuon ninyo, hantod sa asa ning relasyon na? Hantod magulang. Magulay sa chada. Kapila day mo sa usag-usa di ay? Ikaw sa pa. First. Ikaw? Kadaghan na. Ano ko diyo? Ang ano na-fail ang imo mga relationships before? Tungod anang kuan. Kanang stricto kayo. Ang laki? Alam mo siya. Oh, murag siya. Giunsa na nimo pag-deal karon sa mot ng first siya ni first nimo siya ay basta siya first kaniya. Yun sa nimo pag-deal nimo siya ba nga first niya guno ikaw sumala niya kung tinuod baka na. Sige. Yun sa nimo pag-deal especially ang mga failed relationships nimo is stricto ang laki sige. Oh, kabalo. Ay dapat. So sabton. Imo ra sabton siya. Oo. Magsilos ko dapat sabton kay kuan man po ko lalaki man po ko. Pero dili pa kay uwi pag kayo ka nga gaselos. Gani. Oh, Para mulungtad Magsinabtanay. sakto sinamtanay. Okay, minsay na lang sa usag-usa. Salamat kay nakailat ikaw. Maura. Save. May pag-sure mo ha, first time ra pa ba nimo? Sure kang first time na nimo? Oh. Pero before of it, nga nahimong kamo gyud. Mga kastorya di sa una. Ay kuan po to. Mga kwadra, mga So kastorya lang. oh, Dili gyud ka na maraog na marag nagkita, nga marag sige ka kuyo ganana. dili. Ala sige, ampingan ninyong relasyon o padayon. Minsahe din nimo sa iyang ginikanan. Ante, ampingan no yung anak. Ako na po'y amping. Char. Game, ikaw. Ikaw, minsahe nimo mama nimo. Mayo kasabi ba? Te, punta di mo kasabante kay langga na yung anak. Wala man ako nang ipasagdaan. Wala ray. O ayog binuangi. Dili. Wala ko katrayana.